Sayloon mo kami, ang salagidong tanamo, dili na mag-usap kami. Senyor San Pedro Apostol. Si San Pedro mao ang punuan sa mga apostoles ug ang unang Santo Papa sa simbahan. Si Pedro naglingkod sa gawas didto sa Hawanan sa diha nga usa sa mga sulugong babay sa Pangulong Pari giduol kaniya og mingon. Ikaw usab kauban ni Jesus nga taga Galilea. Apan gilimod kini ni Pedro atubangan nilang tanan. Gilimod ni Pedro si Jesus sa makatulog kahigayon. Unya mitugtugaok ang manok. Ug nahinumdom si Pedro sa giingon ni Jesus kaniya, sa dili pa mutugtugaok ang manok, ilimod muna ako sa makatulog. Migula si Pedro ug mihilak sa hilabihang pagbasol. San Pedro Apostol, iampo mo kami. Ang imahen ni San Pedro Apostol ubos sa pagdumala sa Sagrado Cofradia del Sagrado Pasión de Jesus. Nakikidala si St. Peter, no? La Despedida. Sumala sa balaang tradisyon, si Jesus nga namilit kang Maria Santissima nga iyang inahan sa pagbiya niya paingon sa Jerusalem. Si Jesus nasayon na sa iyang Mother umaabot Mary nga and kasakit Jesus, ug kamatayon nga iyang hiaguman, busa ang iyang inahan Mother Mary and sa ilang Jesus. pagpanamilit. Jesus ko, tungod sa mga kasakit nga giantos mo, kaluy-an mo kami. Ang imahen sa La Despedida ubos sa pagdumala sa pamilyang Salazar. Jesus is praying, be. La Oración en el Huerto, ang pag-ampo ni Jesus sa tanaman sa Getsemani. The angel. Milakaw si Jesus ug miingon sa iyang nabatasan. Miadto sa bungtod sa mga olibo, miguyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa nahiabot na siya didto, miingon siya kanila, pag-ampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. Unya mipalayo siya kanila sa gilayon nga maabot sa paglabay sa bato ug miluhod siya ug nag-ampo. Amahan, miingon siya, kung buot ka, kuhaa kining kalis gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot, kundi ang imo maoy matuman. Point the angel. May anghel nga mitungha gikan sa langit ug milig-on kaniya. Ug samtang nag-antos siya sa hilabihang kasakit, nag-ampo siya, labi pa ka mainiton gayud, nangahulog sa yuta ang iyang singot, ingon sa dagkong tulo sa dugo. Jesus ko, niadtong daghanan nga singot o dugo, nga gisingot mo dito sa huwerto, kaluy-an mo kami. Ang imahen sa La Oración en el Huerto ubos sa pagdumala sa pamilyang Caballes o Pacubas. Jesus big.
kautibo ang pagdakop kang Jesus. Samtang nagsulti pa siya, miabot si Judas nga usa sa napulog duha ka tinun-an. Kuyog kaniya ang dakong panon sa katawhan nga nagdalag mga pinoti o mga puspos. Sila mga sinugo sa kadagkuan sa mga pari o sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga punuan sa mga Hudeo. Ang mabudhion naghatag kanila ug usa ka ilhanan. Ang tao nga akong hagkan mao ang inyong ipangita. Dakpa siya unya dad-an ninyo ug bantay pag-ayo. Sa pag-abot gayon ni Judas, miduol siya kang Jesus ug miingon, magtutudlo ug mihalok kaniya. Busa Pray for ilang Jesus. gidakop Pray si for us, Jesus Jesus. ug gigunitan pag-ayo. Help us, Jesus. Jesus ko, tungod sa imong mapait o yamot nga pagbudhi kanimo, Help us, Jesus. kaluy-an mo kami. Ang imahen sa Senyor Jesus kautibo, ubos sa pagdumala sa pamilyang Herang Tawol. Nawabi. Jesus is carrying the cross. El encuentro de hijo con su madre, ang panagtagpo ni Jesus sa iyahang inahan. Jesus Ang and Mary ikaupat be nga istasyon sa daan nga dalan sa krus, si Jesus nakigtagpo sa iyang masulubon nga inahan. Apan ang Sion miingon, gibiyaan na ako sa Ginoo, nalimot na siya kanako. Apan nagingon ang Ginoo, makalimot ba ang usa ka inahan sa iyang anak nga masuso? O dili ba niya mahalon ang iyang anak? Bisan gani sila malimot, apan dili gayud ako malimot kanimo. Tan-awa Jerusalem, gikulit ko na ang imong ngalan diha sa akong mga palad. Ang imong mga paril, kanunay kong gibantayan. Jesus ko nga mitagbo sa imong inahan nga masulubon, kaluy-an mo kami. Ang imahen sa El Encuentro de Hijo con su Madre, ubos sa pagdumala sa pamilyang Lauron. La Santa Mujer Veronica. Sumala sa balaan nga tradisyon, si Santa Veronica usa ka balaan nga babay nga natandog og naluoy kang Jesus sa iyang pagkakita nga nagpas-an siya sa krus padulong sa Kalbaryo. Iyang gihatag kang Jesus ang iyang panyo aron ipahid sa iyang naong nga napuno sa dugo. Gidawat ni Jesus ang maong panyo o gitrapo sa iyang panyo nga balaanong naong sa atong Ginoo. La Santa Mujer Veronica, iampo mo kami. Ang imahen ni Santa Veronica ubos sa pagdumala sa pamilyang Coyos. Yeah. Wow. Santa Marta de Betania. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, naiabot sila sa Marta. Betania
Yeah. Diin may usa ka Marta, babay nga ginganlag Marta nga miabi-abi kaniya didto sa balay. Hi. May igsuon siyang babay nga ginganlag Maria nga milingkod sa tilang sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa pagsilbi kanila, busa miduol siya ug ingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa mga buluhaton sa balay? Sultihi siya nga motabang kanako. Apan ang Ginoo mitubag kaniya, Marta, Marta, naguulog na hingawa ka sa daghang mga butang, nga usara man unta ang gikinahanglan. Gipili ni Maria ang labing maayo, ug walay makakuha niini gikan kaniya. Santa Marta de Betania, iampo mo kami. My Jesus dito Ang na. imahen ni Santa Marta de Betania ubos sa pagdumala sa pamilya Rica Plaza. Santa Salome, asawa ni Zebedeo o inahan sa mga apostoles nga si San Juan o si Santiago Mayor, sumusunod sa atong Ginoo o saksi sa iyang kamatayon o usa sa mga naglubong kaniya. Sumala sa Ebanghelyo ni San Marcos, dito may pipila usab ka mga babae nga nagpaantaw sa pagtan-aw sa pagkasakit sa atong Ginoo. Uban ni ato si Santa Salome. Santa Salome, iampo mo kami. Ang imahen ni Santa Salome ubos sa pagdumala sa pamilyang Herap Tawoy. Mhm. Drum. Santa Maria Cleofe, bilas nga babay sa mahal nga bilhen kay si Cleopas nga ang iyang bana, igsuon man ni San Jose nga esposo sa Birhen Maria. Sumusunod sa atong Ginoo ug saksi sa iyang kamatayon, sanglit usaman siya sa maisugon nga babay nga bibarog sa tilan sa krus ni Jesus. Siya usa sa mga milubong sa atong Ginoo. Santa Maria Cleofe, iampo mo kami. Ang imahen ni Santa Maria Cleofe ubos sa pagdumala sa pamilyang Canensa. Magdalena, Mary Magdalene. Santa Maria Magdalena, apostola sa mga apostoles ug usa sa mga prominenteng disipulo nga babay sa atong Ginoong Hesus. Siya usa sa mga adunahan ni adto nga kanunay nga nagsuporta sa ministro sa atong Ginoo. Usa siya sa mga babay nga maisugon nga miduyog ug mibarog uban sa mahal nga Birhen Maria ug sa ubang mga babay sa tilan sa krus. Siya usa sa mga milubong sa atong Ginoo ug gigasahan sa pagsaksi sa iyang pagkabanhaw. Santa Maria Magdalena, iampo mo kami. Hello. Ang imahen ni Santa Maria Magdalena ubos sa pagdumala sa pamilyang Tabar. San Juan Apostol y Evangelista,
Pinalanggang tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo nga mao'y gitugihan sa iyang masulubon nga inahan. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babay, ania ang imong anak." Unya miingon siya sa tinun-an, "Ania ang imong inahan." Sukad niadto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. San Juan Apostol i Ebanghelista, iampo mo kami. Ang imahen ni San Juan Apostol i Ebanghelista ubos sa pagdumala sa pamilyang Cañete. Mater Dolorosa, Maria Santissima, inahan sa kasakit. Sa dihang gihalad ang batang Jesus sa templo, nanalangin si Simeon ug miingon kang Maria, kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tawo ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna ug mga kaguol sama sa usa ka haid nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Maria, Birhen ug inahan nga puno sa kasakit, iampo mo kami. Ang imahen sa mahal nga Birhen Maria, inahan sa kasakit, ubos sa pagdumala sa Cofradia del Sagrada Pasión de Jesus o sa Arque Cofradia de Nuestra Señora de Lourdes. Mother Mary Bill. Yo, thirsty. Ina sila dito.